ara. Nagto ka? Wala. Mahaw ka? Oh. Labas ka isda. Baga, dili baga. Nang, sana ay. Sipa ka na, ay, dili baga. Kanang kumagutob. Grabe yan ang sila. Nagpinsin ang binirang ko, no? Ang, Kay. la. Nagis lang ka naman. Ya, gagmay na kaayo. Ah, wala kay tao dara, oh. No? Ako ni? Wah, nalag ka mangga. Kalag ka mangga, guys. Ang hipon. Again.